Andam na ang Davao City Police Office sa paghatag og seguridad sa mga tawo nga moduaw sa mga sementeryo sa syudad karong kalag-kalag. 53 ka mga sementeryo ang bantayan pag-ayo sa mga pulis kauban ng ubang security forces. Sumala ni Police Captain Hazel Caballero Tuwazon, ang spokesperson sa DCPO, kapin libo ka mga pulis ang ipang-deploy sa mga sementeryo aron masiguro nga hapsay ug malinawon ang pag-obserba sa All Saints ug All Souls Day. Naatay 1,193 personnel, sir, no, from composed of PNP and police auxiliaries. And ang atoang deployment is mag-start from October 30 to November 3, sir. So before, during, and after on DAS. Sama sa naandan sa milabayng mga katuigan, gibawal gihapon ang pag-overnight stay sa mga sementeryo sa Davao City. Alas 6 sa buntag hangtod alas 8 lang sa gabi, pwedeng muduaw ang mga miyembro sa pamilya sa mga lubnganan sa ilang mga minatay. Ng Davao City, walay overnight stay sa ato ang mga cemeteries. So remind lang nato ang tanan, and walay videoke, walay disco-disco, and walay sugal. And apil na po nato diha i-remind, sir, ng ato ang implementation sa City Ordinance sa anti-smoking is padayon, sir, no? Ato manghinaotang dili mapareha sa mga previous on that, sir, nga daghang na issuehan o citation tickets gumikan kay daghang nakita nga naninglaryo sulod sa mga public cemeteries. Matag menteryo, bantayan og upat ka mga pulis. Wala pay labot niini ang mga pulis auxiliary. Yes, sir, sa first cemetery, sir, no, dili pareha ang number of personnel nga ato ang deployment, sir, kay just like dili sa sentro, especially nga na ang family sa ato ang former president Rodrigo Duterte, sir, so mas daghan siya og PNP nga deploy compared to other cemeteries nga dili kaayo doon sa sentro. So it's a case-to-case basis, sir, no, ang number sa ato ang personnel nga itong deploy sa mga area sa cemetery nga layo sa ato ang sentro sa syudad. Nagpahimang usab ang DCPO sa publiko nga bawal nang magdala og mga hinagiban sa November 1 ug 2. Busag yawag nila ang tanan nga mas maayong manghinlo na daan og sayo sa mga lubnganan una pa man ang mismong adlaw sa mga minatay. Kay hugot ang ilang ipatuman nga mga polisiya, hilabi na sa mga pampublikong sementeryo sa syudad. Yes, sir, ato lang gihangyo, sir, no, nga during undas, especially November 1 and 2, dili na ta magdala og kanang mga guna, sir, no, mga bladed weapon, kaya ato anang i-confiscate, sir, during November 1 and 2. Kay nag-remind naman ta nga before anang ang mga adlaw is manlimpyo na daan siya mga lubnganan sila mga mahal sa kinabuhi. Kay stricto ta, sir, no, dili ta magpasulod ana kay pwede na siya gamito kung just in case na yung mga panaglalis or other cancer, no, kanang panaglalis sulod sa cemetery, maglikay ta ana. Gipaningkamutan sa DCPO nga walay matalang insidente sulod og gawas man sa mga sementeryo karong kalag-kalag sama sa milabayng tuig. Gilauman sa kapulisan ang kooperasyon sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.